A day in my life as a Tambok girl here in Philippines. So hello guys, welcome back to my vlog. So guys, today is July 22, 2024, Monday. So this is the first day to Kayod guys. So abangan natin ang mga ganap ko ngayong araw. So please don't forget to subscribe my YouTube channel Olangga TV and my Facebook page Olangga po. Ayaw kalimot. Salamat daan. Oy, Chuki as always. Tara. Oh, lakaw namin. Tara, Chuk. Chuki as always. Nandiyon na. Ay, dula itibor. Tugbong na mi guys. Kay mo jut. Agay! Ito kita, oy. Nag-tripping me sa mga engineers. Nagpalit mig chicken. Okay. Hoy, our panyuto. Damo gid. Guys. Butang na. Ano si Bini Lodet, si Binirando. Binirando. Oh, Bini Lodet. Monyet to ta. Nandito tayo. Pas mo ng labas. Guys, na ako sa section hall kaya nag-set up lagi niya og projector para sa zona ni President Marcos. Dapat may documentation daw. Sad to say, wala jud nag-work ng among projector. So, sa laptop na lang mi nagtanaw guys. So, mauna na siya. O, tanaw among projector. Dili man makita. Ambot na unsa. O, bisag unsaan mo gango. Wala man. Hey guys, ang lakaw na lang ko kay ibiyaan ko ni Bana. Kuan, nagpa-picture pa min sa Suna. Dapat na documentation. So, lakaw na lang ni guys. So, naglisod jud ko og labang guys kay ang sakilid sa kasada guys kay naa may gibungkal ba kay butangan man og mga tubo dagko. So, naglisod ko glabang kaya dagan kayong sakyanan tanawa guys, oh. Isura. Isa mong baagi, ano? Dagan kayong sakyanan guys. Pagkaluasa ko agi. So guys, pasensya jud kayo guys kay wala jud ko masyadong ganap rong adlaw guys kay na busy jud ko guys. So salamat kaayo sa pagtan-aw. So ayaw kalimot mo pag-subscribe sa akong YouTube channel Olangga TV ug akong Facebook page Olangga po. Salamat sa pagtan-aw.